Kay kuya. Huy! Nangunsa naman mo? Nangabuang nga mo? Usoy na nga buang. Uy, wala man good. Hoy, karon ba kita gwapa pyong? Naawa ni ulan ni noon. Pagulan! Bayot pa sa nginlan. Kala bayot na to! Say bayot! Bayot eh ha? Gusto mo mga bayot mo sa limang sa bayot ako. Ako ay Tay sabi. Sa problema dai. Wa pa lagi kay karanday. Ako sad. Ay unsa, murang di ka scout. Ay, Diyos ko. Nansa naman yung buhok dai, murang kagsanggok mo. Ko di bayot, mura naman kay kag mumaak. Maghalong bayot. Sama siya. Da, kailan ko kasuya god. Mas gwapa po ko nimo. Mas gwapa pa ko nimo kay akong buhok Brazilian ni. Unya ka na imong ilok. Unsa man na? Kani, made in China ni. Ay tama din no. Upper bayot. Pero tay sa day. Asab sa isiguro tag pangalan mo. Bitaw no. Unsa man po ning pangalan? Ay ako, kuan, Lando pagkabuntag, pagkagabi kay Linda. Ikaw day, ang pangalan. Pag ako, pag PE, Carla. Pag buntag, Carlo. Ay, nanatay mo kong pangalan! Tara na day, uy. Tara na. Hala! Ay sus, Ginoo! Kay kuya. Huy! Nangunsa naman mo? Nangabuang nga mo? Usoy na nga buang, uy, wala man good. Hoy, karon ba kita gwapa pyong? Correct. Gwapa sa inyong mata, pangpakog na mong duwaron. Kahibad ba ni mo piyong nga ka? Sama diya, sa trip ninyo. Wala ay. Pakisa ko be. Naawa ni ulan ni noon. Pagulan! Bayot pa sa nginlan. Kala bayot na to! Say bayot! Oy, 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 oy! Ugoy! Bayot eh ha? Tabag! Tabag! Guys, tabag! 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 Tara na day, tara. Gusto mo mga bayot mo sa limang sa bayot ako.